Okay, aritas pangutana mga higala. Oh. Murag mao ganing pangutana gyud nga angay nato nga ipangutana tanan ha kita tanan. Matod pa sa pagkamayor Sir Fred, amahan sa lungsod unsay maayo nga basihan. Uy, unsa kunoy maayo nga basihan kung kinsa ang atong pilion. Uy, nindot kayo nga pangutana, no? Sa mayor yang isigutan, ha? Dili gobernador, ha? Mayor, oo. Maayo ni, ha? Isip kuno amahan sa lungsod. Natural, mayor god. Unsa kuno'y basihan kung kinsay pilion. Good question. Ang pangutana, unsa kuno'y basihanan? Unsay maayong basihanan isip amahan sa lungsod ang mayor, unsay maayong basihanan kung kinsa ang pilion. Okay, sige. Kaya nanguta naman, ato tagaan po gamayng giya, ha? Pero bathala kayo, ha? Mutuo mo kanako og dili, nara sa inyo hagyod na, ha? Ang maayog yun nga basihanan sa usa ka pilion nga pagkamayor, apil na nang nakalingkod. Ug katungwa pakalingkod, tanawa po ang iyang binuhatan, ha? Ang pinaka dako gyud nato nga susihon, kung kanang mayor, minaw, ha? Minaw. Kung bahin ganig kwarta, o kwarta, ha? Kung bahin o kwarta, kanang inyong mayor, kasaligan ba? Mao gani importante. Ha, kay sama sa panultihon, ang kwarta gyud kuno mao kuno'y hinungdan gyud sa tanang kabuan. Oh, aw napoy kaadyohan pero makabuang gyud ning kwarta. So mo ni inyong tanahon. Mo ni pinaka-importante kanang issue sa graft and corruption. Okay man na ang sagad nga nang hitabo. O tinuod na, why paron ingnon ba? Kung ang inyong mayor malambigit gani sa issue nga kurakot, graft, corruption, naglambigit ka nagkwarta, di kasaligan sa kwarta sa katawhan nga gisalig kaniya. So sabi sa unsang relasyon, o minaw, sabi sa unsang relasyon, ikaw, ako, managhigalata, or ikaw, gang imong misis, magtiayon ka mo. Di ba? Ari na latas pamilya. Kaya ang lungsod, mura magpamilya. Ikaw o ang imong asawa, unsa may pinakalig-on, makapalig-on sa inyong panagsama. Ang pagsalig. Ang pagsalig yun, pinaka-importante. Sa magtiayon, bisag sa negosyo. Oh, di ba? Importante ang pagsalig. Karon, kung ang pagsalig, ang pagsalig nimo, kawang lamang. Kawang lamang niya, gibaliwala niya ang imong pagsalig. Ang kwarta, hiskot ang kwarta. Ang kwarta sa munisipyo, kwarta na nimo, kwarta sa katawhan, gisalig na nato diha. Unang-una sa mayor, siya ang amahan sa atong lungsod, atong gisalig kaniya, apan, unsay resulta. No? Kanang corrupt practices, kanang pangurakot, mo na pinakagrabing sala sa usa ka public official. Ngano man, ha? Ngano man. Adyaw na ipadapli na ng mga isyu nga talimaji nas mayor. Sugarol nas mayor. Ayaw na ipadapli na. Ha? Kay halos kitang tanan ingon ana putingali. Pero pag abot sa pagsalig,
Kanabang kwartas katawhan mo hilabtan. Mo na pinakagrabing sala mga igsoon ko. Ha? Ang kawatan sa gobyerno, labing klaro, di ba? Ang kawatan sa gobyerno, mas maayo pa ang tulisan. Labing klaro. Mas maayo pa ang tulisan kay mo pili ang tulisan o biktimahon. Iyang tanawon nga kinikwartahan dato mo ni akong tulison. Pero kawatan sa gobyerno, kurakot nga mayor, kurakot nga politiko, pastilan, way pasaylo na mga igala. Ang gikawatan, kinsa? Kitang pobre nga katawhan. Pastilan.